2241741. Dugay po mo tubag. Busy. Oh my God, they are not answering. Nino. Makati. Yes. You are using this one, Mama? What's this? For the nails, huh? Take it, don't throw. Huh? It's good. I don't. Just cutting my nails enough. My God, please answer. Come on. Maybe today they're holiday. It's Saturday. Mm. Just yesterday they are holiday. Sure. Only Friday. Yeah. Maybe the reason why they didn't deliver because I order only one. Mm. I will tell You them order two? I will order another. No, you order two? Only one. That's why. I will add for the next month. No. Now you have. Enough, Mama? You have one here. 3. Here, how much you have? 2. Why we didn't continue the next two? It's full already from upstairs. Then I will order for by January 2 boxes. Mm. Okay. So that will not call again and again. 2241742. Come on, answer. I have work. Oh, here you. Hello, magandang umaga. Kumusta? Kasi tumawag po ako noong Huwebes, naghintay kami hanggang alas 9, hindi man dineliver yung box. Ngayon, ang sabi ko po isa lang, dagdagan nyo na lang ng 2. Bali 3.
Opo, yung box na ino-order ko. Nung Huwebes pa ako nag-order, naghintay kami hanggang 9 ng gabi. Tapos hindi dumating. Ngayon, kailangan na namin matapos para yun nga ang sabi. Okay, sige. Hindi ba pwede ngayong umaga? Tatlo. Yung tagwa 1 KD lang po. Wait, 9962 9962 0481. Right, Mama? Alfintas, Block 4, Street 2, House 1. Okay, sige. Mga anong oras kaya? Hindi niyo ba pwedeng tawagan yung nag-deliver para masali kami? Sige, sige. Okay, sige. Okay, maraming salamat. Okay, bye-bye. Morning, sir. Ano? Gawat pa dito kung kuwan kay magmapunta ko. Sus, sumuka. Na mapay pagnata sa sunoy. Napakoy trabaho. Bis iyahan ni trabaho ni magkuha og kuwan. Jaryo. Kita na ko na sukuan. Sumuka ini trabaho kayo. Init nga tugnaw. Naiadlaw nga tugnaw. Ang kapakyot man ta aning ahan. Gara po siya. Tamsa. Tugnaw rong adlaw mga bay. Karon pa ko gibatik ka tugnaw. Usa naman ni. Dirang jaryo. Newspaper. Man. Ay, kinaboy sa OFW. Okay, laban lang day. Hapit na lang day. Gamay na lang gino day. Gamay na lang gid day. Gamay na lang kamang day. Namumbalay na ko kay niya mambalay mga bayo. Niya ako raw siya. Siyalan po na. Wala ko man kay wako gidili ang karton. Sige tam sa man to kong kape. Kung kape to gidala-dala na ko kung kape.
Ayan, nagbabalik ang inyong inday. Karon jud ko naka-feel og tugnaw mga bay ay. Karon pa jud ko nagkalo aning murag kalo sa manulisay. Sila kasula lagi ni kalo sa manulisay. So dera mo natag manulisay ani para dili katugnawon mga bay no akong hatag sa inyo nga mga kuan nga pamaagi is tabuni inyo hang dungkan na magkalo mo ginahanglan magkalo mo matabunan yung dungkan. Then kung tugnaw na gyud kay tabuni na inyong agtang. Joke lang. Pakita ginang kilay no. Dayon inyohang liog inyong puston inyong liog. Pusto ninyo inyong liog o inyong dalunggan ana para di kayo makabatig tugnaw. Karon pa ko gibatig tugnaw December 15. So sa una bago pa ko abot diri Agosto pa lang wala kurog-kurog na ako mga kaunuran pero karon murag naanad na ko sa kuan ba sa panahon diri badugay ko gibatig ka tugnaw. Sige po ko panington o karon wala na pud ang kayo tugnaw pero naagi hapon ko tugnaw lagi. Ginahamuntag jud galisod kog bangon ganiha bay ay nikalit og panggahi akong liog akong diari ba. Nagsugod gini ingon ani no katong nagpahilot ko to pag uli nako. Pagkusion gid ako tong mga nanghilot nako Labanan man nila ko ako liugod. Dahil liog dapit pero naaman to katong bang singan ano Hinabang naman na sila kanang shop bang mga manghilotay bitaw nagpahilot ko. Pag-abot jud na ako sa Manila nagpahilot jud ay ko mo jud number 1 nga kuan nga unsa ni nga number 1 nga akong gihimo para sa akong kagalingon regalo na ko sa akong kagalingon ba siya lang po mo sa duha ka tuig tunga to nga ayha ko nakauli dili upat ka tuig to ayha ko ni uli mao pa pagpahilot taon ako sa lami alagis paminaw basta kay labaw pa sa sige agunto lagi mo to dayon singa ani silang yakak gikan ko sa taas ng naog ko kay sabaan ang hinuaan dito gusto lang ko mo bye-bye sa akong kapatid dito sa social media maayong pagbiyahe kapatid ug mapuhon na gid ang imong larga so nahuman na jud ka sa imong pakibugno rin sa nasod sa Kabalasan no so good luck ug enjoy sa imong pag-uli enjoy sa Pasko sige pag Pasko to sa inyo ha pero sige inyo ha pagkaro sunod inyo ha gyapon mga kuan sa ni kanang good luck na sa mga nahabilin din makapasko na lagi mi ay mo kabalaka hello na lang yung tanan ha daghang salamat manako sa akong duty dito sa sulod hala sige panglimpyo buutan ko karo kay naaamo pito na binutan kaya ako diri ay kada adlaw ko magbinutan kada gabi ko magpabadlong. Daghang salamat yung tanan na pagamping mo niya kanunay kung hain mo himutang karon. Hello ninyong tanan daghang kaayong salamat ug ayaw mo kalimot og subscribe sa tuang tuang channel sa YouTube ug follow and pa-like sa tuang page sa Inday Kabkab ug follow sab ko ninyo sa akong personal Facebook account Joy Dauco GHOYDEOCOH ug sa mga wala pa nako na reply salamat kay sa inyong mga mensahe kabalo ko nga biti nagidaghan ang mga mensahe no kung kwarta pa lang ang mensahe milyonarya nako nga messages mga comments like shares and everything daghan kayong salamat niyo tanan sa inyong pagsuporta sa inyong pagpangga nadan ha tanan daghan kayong salamat o kapag amping mo diha kanunay ha kung haim mo na imong tangkaron basta bisag unsa pa man ang mga hagit sa kinabuhi nga ato ang gilaktan karon nga ato ang gitagamtam karon dili lang gid nato seryosohon ug magampo lang kita kanunay mangayo lang kita kanunay og giya sa gihitasan kay siya ra magig kanunay nga atong masaligan siya gid ang nasayod sa tagsa nato ka kinabuhi so masalig lang kita niya tanang mga pagsulay tanang hagis sa kinabuhi ato lang isalig ug itugyan ngadto kaniya para magpadayon gihapon ta sa atuang misyon dinhi sa kalibutan. So daghang salamat sana basta kay smile lang kita. Di kita mawad og paglaom kanunay sama nako ba. Murag may problema pero sus problema lang bay kay ubos lang bay. Wa na masudra mga kay ubos di bay. Pero di sana ko pagawas karon kay lisod na kayo akong kontra. Sana akong kontra. ang ako ang kalaban mga maharas pa ako sa kinabuhi bahala magkinaon sa wa magi sila nakasabot kung kahimtang dinhi kita ra mga OFW nakasabot tong kahimtang dinhi yun so kita na lang yung sabot nila bisan pa man
Naay mga panahon na sakit na kaya sa ato ang buot ay lamagi panghimo pero magpabos gyapon ta pailog taman-taman kay unsa man naman dito gipambilin gipambuos sa atong mga bandi kay kini atong pagpaningkamot unta makahuna sila nga dili lang para sa ako ang mga bandi kini pagpaningkamot nako kundi para sa tibuok pamilya nga bisan pa man sa kadaghan mga pagsulay mga kahiubos kay lang pagtagamtam dinhi kana ko okay ra kay na ha pero paabot lang mo muli ko mga buslot ng dalunggan ninyo bitaw basta kay love lang tadahan salamat din tanan mga bayamping kanan I love you so much all mama chup chup